Ay mga katiktik, nagpa-color ko buhok. Unya unsa man sa inyo pagtan-aw ang ayan ko kay largo dayo na ako ni pagpapa. Ang ako manggog apo nga si Ere mo ay nagbuot aning kulura pagtan-aw pa ako hapit ko masya kay kuwaman. Dili man sana na akong plano nga ingon ani nga color. Unya wa man ko magdahom nga ing ani ka dito sa tan-aw nun atong naay mao nagbuhok-buhok kay pagitaon diha nga number 75 ba 75 man eh. Dili man ingon ani color pag kahuman pag ko ang baing ko uy kanang puwaman lagi ni. Unya usa ba mapapa basta liguan pa di man makuha. Melis dan pa ka. Alis lang magbayad. Magbayad na pagpakotro. Mas ganang ko itong karaan ng mga buhok. Itong ash blonde. Kaya mas hayag ka ito tanan. Ini mo raman itong kuan. Tibo nga katong nagbaligya og lanot diri yung labay di ari. Suya ako maingon kung sa kabuk. Paduay o nanay anay na sa ko ah. Sugot yung pugkala. Siya may lagi nagbutan tong naay mo orang basahon kita ni. Magbapa na. Basahon ba nga aw itanlan-aw no sa mga buhok nga kuan. Oo. Na. Maraming kag-brunette nila. Wis kay maadto ko sa kapalong na di na lang magkalo di ko ani permi siguro. Okay raman ang ngayon man ka pero bagay lang ito sa imong dati. Mga yan man isa mga 20 years old. Mga katawan na jud ko ani nila kay ngano kitay maura magtiguwang naman ko na nga animan. So ka ganay sa imong bagong buhok. Wa ka ganay sa imong bagong buhok la. Wa ay katawan na nga maura mag sa mga native ra ni. Nya gwapo. Oo, ang color kay red. Red. Pula. Ang pula. Naabot na diri ko Ingon doon. untan ari ani tumoy. Magnunsa naman na yung bopla eh. Hmm. Mura man nagsirasti. Dili man ka ganahan yung color. Ganahan na lagi ka. Ikang kuan lagi dito gonggong ni mo ang nagbuot ani. Eh, siya nag unsan siya nag color. Dili mo iya gito do dito mo ikaw niya kaisat. O insat. Tudlo ka. Dili ka. Ya lagi namili ko no ay kay kanang dark ko no dark. Magpagupit di ko nalibay. Hmm. Ganahan di ay ka. Oo. Hmm. Sabayin ko lang magpagupit ko ng anak. Di man maot man dili man daw. Si Victina ang bata kay magkadaot sa buhok. Ila. Sabayin ko magpagupit ko. Kay korta. Ikaw, mga ito pa. Nga, kita, mga ito sa ko ka. May cheese, may piso, may singko, may 20. Patik-tik, mana siya kay daghang kwarta. Kita ko sa iyong kwarta. Ora to. Misulod niya sulipin mga tik-tik. Silog gali silopin kay Pinsiyo man. Lani, natang
Hi mga katik-tik, ni ako sa resort. Nag-apil ko sa birthday sa akong inanak sa Bunyag. Karon adlaw. Sa lahat ng oras, sa bawat araw, ay laging tapat kong magmahal. Ang iyong gawa'y magkawalang hanggan. Kay buti-buti mo, Panginoon. Sa lahat ng oras, sa bawat araw, ay laging kapag umamahal. Ang iyong gawa'y magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba ka. Dakilang Diyos at Panginoon, tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago, mabuti ang Diyos sa atin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba ka. Dakilang Diyos at Panginoon. Yes, Father God, hallelujah. Walang katulad, tunay na ika'y di magbabago, mabuti ang Diyos sa akin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos sa akin ay nagmamahal. Hi mga katik-tik, nag-apil ko birthday sa akong inanak. Is in you, Lord. Is in you, my life. Is in you, Lord, my strength. Is in you, Lord, my hope. Is in you, Lord, in you, is in you. My life is in you, Lord, my strength. Is in you, Lord, my hope. You, Lord, in you is in you. In you is in you. In you we are here. We are here to break you, or you're not away. We are here to see you, a better round the lane. It is a happy birthday. We are happy too. Now we see it all. Inya na daw na. Because Paul na. we Inya love na daw you na yung dodong. so. It is a birthday round the lane. Happy holiday. It is a happy birthday round the lane. It is a happy holiday. It is a happy birthday round the lane. We come to greet you this blessed morning. Oh, happy birthday. We'll have to stay till the you
Christ is coming. He'll guide you always. Oh, happy birthday, you happy stay. Amen. Praise God. Hallelujah. So, lingkod sa ta. Silak naman ka na. Pinta na ba? Madam! Madam! Hihiraman ako ba? Bawal ko kailas ko sa kuha. Salamat kayo, nining, hidyo. Kung kayaw sa andon. Atong tanan. Atong mga apo. Salamat. Pwede sa mga asawa. Siguro, nag-iipon niyo, itanong kay ko, butang na ako, 30 class. Siguro, itong siksiyat ka. May dugay na, no? Salamat sa Lord. Kasi ka mga Antod karon, murag. Malipayon ko, kaya naman, siguro, tamo, kumalo, kung sino siya away, no? Lipay tayo ko, anak. Kaya kung kayaw, balo na sa among kabutan, kubrinon ka. Una-una kay Lord, salamat. So, ginalang ason kay Muraw ka ng salamat na kay ka Lord. Sa mga asawa, thank you. Mga anak, asawa, salamat ka rin lang yung anak. Pastor, salamat. Pastora, salamat. Kamay, kabalo ka kalapang. Sino gamay? Wala ka ganun po. Oh, ito. Lalilak, pwede ka na. Naka? Tinineng. Tinineng, sige na te. Ang isuon, mama. Kanak niya te. Asawa. Isa mo kalahilak mo tala. Di na po sa kung karong adlaw. Di pwede. Ah, Hindi na daw. Hindi na. nilang ikaw la. Dala na. Maghilak na ha. Pili mo kan. Dili kay ko ano. Nagapas. Doon. Nag-score pa na, score. Maayo ko yung ito sa mga anak. Sabi mo Ito po. sa Anong bigay akong iwi sa imo ha? Nahilaw ko pala. Tagang ka sa taas mga kinabuhi. Taas mga kapit. Abot. Kurang kayo po kayo kay. Maunang kayo po. Taas ka din ako kinabuhi kay kapit. Ako pinobos. Ang po na sa Ginoo nga, tagapag ka na katamahayong lawas o taas ang mga naghapagusit abot ni mo. Murag lang ako tuloy sa imo ha. Tunal ba ni Lola? wala. Ayan. Saan man siguro? Kung pagkakot na kapatid ko din ako na pinagmuli habang yung mga liwan kakamlahat kung ano na ulit na kanaling Diyos sa iluhang pangalanan. Ang kapatid ko,
Nakalit at nabinuo. Akong verse makakot na Matthew, Putalo, 37:4, kami ang kalitan at nabinuo. Atagan kanila tayo mo, di pa rin nabinuo. At i-verse kami. Sa alang sa pamilya ni Mr. Vika, alang sa Vika sa side, dili kini aksidente para kaninyo. Na kini adlaw nahitabo tungod kay adunay plano ang Dios diha sa imong kinabuhi. Number 1, naplano sa Dios na makadungog ka sa pulong sa Ginoo. Makadungog ka sa mensahe sa maayong balita, ang grasya sa kaluwasan, ang paagi kung saon kita makabatog kaluwasan tungod kay nining kalibutan na hilabihan kadaukan o ang tanan nining kalibutan na pagatunahon, pagasunugon, pagawagtangon apan ang Dios nagasaad og laing kinabuhi ug kanang kinabuhi walay katapusan. Pagkanatuloy ni Dios. Ang Dios adunay maayong plano para kanato. Sister Vika, nauna lang sa inyo sa pagpangalagan. Lumabot ang time ng tibok panimalay, mahulot sa pag-alagad sa Ginoo. I believe na Sister Vika, mao ang pugas, ibag-andot mga pugas sa mga sugod family, ang mahimo silang panalangin, ang mahimong blessing. Unya, pinaagi usab kay Sister Vika, nakakunik ni Batundo, Dodong. Unya, si Badudong usab nakakunik ngadto kan Sister Vika, o panimalay, padaluwason sa Ginoo. Atong palampakan pagsabton, imong ablihan ang kasing-kasing, ablihan ang nabuna, ablihan ang tanan nga niya kanamo aron masabtan namo sa yanong tatong nga pagsabot aron mahimong klaro namo ang imong plano alang kanamo. Salamat Lord dili rasa, padayon ka mag-bless ka namong tanan sa kinabuhi Sister Vika. Lord God, din nga kabuntagon, kautuhan, ikaw Lord, may mag-explain sa among kasing-kasing, sa among taliwala. Ginoo, korala, kinilapit na mo Diyos. Bisan pa Lord, nga walang mabalatian in the name of Jesus. By the blood of Jesus, cover us Lord. Salamat sa mong presensya. Kamo mabati, among mapil. Kay ikaw ang Diyos, kamo niya sa mong taliwala. Kayong pulong na kaygon, duha kong tulong nga magahisgot sa mong ngalan. Ana ikaw sa ilang taliwala. Kusa Lord, we recognize your presence na mamuhat karon sa among pagpaminaw sa imong pulong. Bisan sa mga lagad na walay mahimo kung walay ikaw. Dihugaw Diyos ang iyang bakbak. Dihugaw Diyos ang iyong unahuna. Dihugaw tanan nga niya ka na mo Diyos. Salamat mo ning tuhon. Kanimo ang tanan, himayaw dugog pagpasalamat. In Jesus' name, everybody say, Amen. Amen. Hindi na magkakabikot. Salamat sa Diyos. Ipon na po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wala na rin mo, ano ba rin? Wala na. Asip na lang mo yun. Okay. Rest. Attention. Sophie na, kaon! Ikaw magtirada ni pa. Ha? May bang